Mahayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Till death do us part. Recorded by X Thunder Gaming. O kaning lamas o toyo o Tonton, Ma? bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Oh, nanali siya? Morning, tol. Sayugod ni mo miyari sa amo, tol. Okay. Ingon naman kaghapon nga umitubig. Mao ni Ari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw lagi makatabang na namo, tol. Kay ikaw may naay motor. Saan man yung mga lugar namo, god. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakawag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip salamat yun eh. Bro, nung kag-imig ko nun. Be, namang mga container be, kay magkabo na ko. Oh! Ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa mga kutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O, lagi. Sige. Eh, gusto ka man yun nga tabang sa mga trabahoon, dili sa bahay. Tabagi ko kay ako kahoy. O, kanara di ay. O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na Tonton. Nga naman, day, ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa kumahibaw. Mubalik ra man kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang kaha. Ayo! O, Tuntun! Ang mga tanod na ron. Mayo kay amo ka na abtan, Tuntun. nga naman. Ya, ano sa may imong tuyo na ako? Kuan, gisugo mong ni samahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog. Kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din he. Maong ikaw nga mong giduol. Kay bawa magyud ka kung kinsang nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao lang to ha, Tuntun. May bawal ako kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kaya gusto sing amahan nga minyoon na yun eh. O, kuya. Kay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka. Nga, labang ka ni Mus Mira. Aw, love lagi. Niya, di mag-uandam nga mga sawa ni Mira. Nya, sa may plano ni mo ron? Distansya sa kong Mira, tol. Ibasig maminyo ko nga, was oras. Tol, Tol, di man lagi ka. O, di ni mo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang ideya, tol? Amaw. Nakainom ka? Eh, gamay rin. Aw. Sige. Nya, una lang ko ni magtuog ha, kay kapoy ko eh. Pangita lang dahil katulgan kung ganahan ka nga matuog. Sige, idol. Katuog na ko eh. Para ba ko'y buhato ba? Oh. Tol, isuod mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Kapag kong tawagin mo, tol, Bide. Oh, dali. Oh. Uy. Tol. Gigakos man ko mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining Baw ko nga, bisexual ka, tol. dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga, ikaw na kung gusto nga ideya, tol, be. Ay, tol. Ayaw, tol ba? Tol. Recorded by X Thunder Gaming. Kanain sa akong kibati. Kaya 2 minute, JJ. Huwag nag-abot ang abong duha kang apil. Ay, gusto man akong gibati niya.
Nahigog man na mahinoon ko niya. Dili. Kinahanglan nga ako ning puggang pagbatiya. Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol, Oh, tol, kumusta? Noon sa mga liog nimo nga ganong naman ni banid. ikaw ba? Pabumbuan niya eh. Naor bagos ko mga classmate ko niya. Ano naman? Ang, mau kabantay nga, na chikinini ako liog. Haka na ito eh. Oh. Yung mga ibahatang chikinini gabi eh. Oh, ako o din na de. Mm. Na, sorry kay tol. Wala ko tuyo ah. Okay, okay tol eh. Kaya, ito na eh. Limpit itong hitabo na to. Tol, lisita magkoy ko na. Asam ka tol. Nako'y pumahan ron. Kisa man? Ay, kauban ko na ito nga youth ko. Si Chrislyn ba? Oh, Nangay ko niya. amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihalo ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka tol. Gampir ako. Nagkauyab na mo ni Chrislyn? Oh, o tol. Dali agad. Saon, ganahan siya na ako. One click raw eh. Kining tol. Hmm. Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padul sa imong uyab kay basig may mahitabo ninyo. Uso ka. Silos ka. Uy, silos gud. Laim kayo sultian ko. Hapit lang kami nga. Buwag yung uyab. Ay di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Basta niya ka lang dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinong kag di oras? Ay, istorya na tuloy. Inay noon nga, nagsilos ka. O di ka gusto nga, madto ko sa rain. Kinaibo ka na ko. Tul. Nakabuhan ang nakalabay. Wala yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman kasi? Tol, Oh, Tol. Kumusta naman ka? tabagi ko tulbi. Oh, usapay ako ikatabang nimo. Mulayas ko. Ha? Garo ko taon ka mulayas mo ka? Nagpamabros ko tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabog yun mong giingon ako tol. Ay, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Ah, wala tayo mahimuan na, Tol. Naitabo naman. Tabagi ko nga magkabuya ni Dapita tol. Ayaw pagbiya. Tol, Dili na maayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kayo ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. nga. Hindi ko ba tol eh. Pagkaslin na lang si Chrislyn. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Ya, kaya nagmayo kay nagibuhi naman. Aw, ana gid na, Tol. O kami nga wala ko tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di na magkamakalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. O lagi. Sige lang. Tawag niyo to na pag may time ba. Ah, sige, Tol. Nag-anam nagkikagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Na. Horot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala. Si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Musta tol? Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Ya, kitaon sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin tol. Uy, hala. Nga nagutang nagbuwagban mo? O, di sinabot eh. Sige rin away. Mo ba? Niya, asa man karon? E kung sinabaw tol, kita ko yung trabaho ba. Kung magkikayon ka rin ka tol, suruya ko rin ha. Eh, mingaw kayo ko rin mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon ka diha. Kay bingaw na sa kay ko nimo, Tol JJ. As we walk the golden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ o sa iyang asawa? Naibaw ko nga gugman na ni ako gibati niya.
Pero kinahanglan nga akong pugngan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga regalahan till death do us part.